din kami siyang. Najajay, ti presidente tayo ti Pilipinas. Mo. Merel sa. Sino nga Merel? Alam mo na ako na to. Mani Merel. Anda ka di presidente nga Merel. Mani Merel ni Miyong. Miyong! Nakalala mo ninyo na katatol. Di katang mo. Kinakal mo matatay. Bagbaga. Apa anda presidente nga kasjay. Merel kim Miyong. Ti presidente tayo ka. Bongbong Marcos na imakyaw. Ti presidente tayo. Suka deh. One. So, agijay ti presidente tayo. Sumarunong. Sino ti senador tayo? Ang kaama. Linda. Ala! Senador ni Linda. Ala! Ti senador ni Linda. Ugi sa mo. Nilulang mat ajay. So, nilulak ajay. Sa bali ti bagbaga nga senador. Ako manin naulaw. Kalaw ka dyan, Eldred. Haan na nga naulaw. Aman! Ti senador tayo ni Susi Cardenas. Namon, nawatam. Sino Susi? Tatang mo aji bagbagang. Haan, lulok aja ang kung matatam. So, aji ti senador. Sa bali sa ni Bongbong Marcos ha. Maday, presidente ajay. Agin inulaw tan sa matat. Ha, nulaw na ko. Nagan ni papang mo, Misyang. Misyong ah. Misyong ajay mbang presidente tatay. Abay, presidente ng papang mo. Presidente ti Minong Tiara. Ay sus, delikado. Bartak isunan. Glalaw mo ti bay bagbabangaw. Abay, manginom ni papang mo nga, Misyong. Wan, nanginom ajay. Is mo po yung pagidan na. Ay, kidis na. Mang isbo lang ni papang mo. Uray ni uncle ko, isbaw. Nagagansag aja pagidan, miyo ka. Nagpangsit ah. O, dapat damang puging ka. Najajay. Ginarot eh, birthday. December 25. Ala, December 25. So, ti birthday. Love pa, agkapartyan kayo kinapo Diyos. Aglalok sa mati, birthday mo. So, tayo birthday. Nagululbot ka na sa. Agkapartyan kami kinapo Diyos. Pa, agkapartyan kami kini Emilio Ganaldo. O, kita mo, hero ajay. Nagwapaw.